Sa ngalan sa Mahal, sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Panginoon sa Kristo, ugamot mo sa Diyos, mapanag-iyo sa Espiritu Santo, manahakin ninyo. Manahaw sa kanin. Maginoon sa kita sa tumasalaan, o manag kita sa pagsaulog sa Santos ng Misa. Nagakumpisa ako sa Diyos. Mamabagaan magkasalanan ka. O kanyang may suhod. O nakakalapas ako kakuyan mo. Sa una-una sa tulong sa buhat. O sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhat mo. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busan ang amoy ako ng Santa Maria Magdalena sa tanang mga mga santos. O kanyang mga suhod. Aral niya po niya po sa Ginoo nga ating Diyos. Kalayan ng kita sa Diyos na magkagawang sa tanan at pasayloon sa ating mga sala. Dadalong tagatan niya nato sa kinabuhitan. Amen. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. O Diyos, gidugang mo sa Matias sa pundok sa mga apostoles. Tuguti kami nga tungod sa iyang panapang sa among kalipay sa maayong palad, sa imong pagkugma kanamo. Nahimong ka kaming takos na mahiyapil sa pundok sa imong mga pinili. Kini among ipangayaw pinagi sa among Ginoong sa Kristo imong anak,
Nabuyog hariwan kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahaturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga bukas sa mga apostoles. Usa ka adlaw niana samtang nagtigom ang mga usa ka gatos ug katawhan kamagtotoo mitindog si Pedro ug miingon, mga igsuon, kinahanglan matuman ang bahin sa kasulatan din ang Espiritu Santo pinaagi kang nabi. Mitag na mahitungod kang Judas, ang mitultol sa mga tao nga nagdakop kang Jesus. Si Judas usa ka sakop kanhi sa atong mundo. Kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. Kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawa ta ang iyang puloy-anan, o wala na'y magpuyog niini. Kung nasulat sa aduna tayo mupuli kaniya sa iyang katundanan, busa kinahanglan mo apil kanako ang usa ka tawo aron magmusaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus, o kinahanglan na usa siya sa atong mundo. Sunod sa panahon na ang Ginoong Hesus nag-iguban pa kanako, sukad pa sa panahon sa pagpamunyag ni Juan hangtod sa adlaw nga si Jesus ibayang ato sa langit. Busa misugyot sila ug duha ka tawo, si Jose nga ginanlag Barsabas, ginganlan usab siya Justo, ug si Matias unya nag-ampo sila. Ginoo, nasayon ka sa kasing-kasing sa tanang tawo. Busa itudlog ka namo, Ginoo, kung kinsa niining duha ang imong gipili nga mupuli kang Judas sa pagka-apostol, nga iyang ibiyaan aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Humani ini naglipas sila kung kinsay mahuli, ug si Matias mao ang napili, o gidugang siya sa pulong sa napulong usa ka apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagan siya sa Ginoo usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Dahiga kamo mga sulugoon sa Ginoo. Dahiga ang ngalan sa Ginoo. Dahigon unta ang ngalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Hatagan siya sa Ginoo usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalob sa adlaw, dahigon unta ang ngalan sa Ginoo, labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo, labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Hatagan siya sa Ginoo usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Kinsay sama sa Ginoo ang Dios nga gipalingkod sa trono sa kalitasan, o nagadungaw gikan sa langit ug sa yuta nga naa sa ubos. Hatagan siya sa Ginoo usa ka lingkuranan uban sa kadagkuan sa iyang lungsod. Gibayaw niya ang ubos gikan sa apo, gikan sa kalapukan iyang gialsa ang kabus, aron palingkuron sila uban sa kadagkuan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo sa kalingkuran, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod.
Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaag sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nahigugma ko kaninyo, ingon nga Amahan nahigugma ka nako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo nga akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan, o nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, o mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao nga akong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dagkong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang isugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kaya ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunuwa, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan, nga nadumog ko sa akong Amahan. Dili kamo mao'y nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. O ipili ko kamo aron manhagaw o mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa Amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaigon ikaw o Kristo. Unsa may mga butang o unsa may butang nga makapasulod nako sa giganian sa langit. Nindot ni siya na pawalandungan kay tingali ang kagsatagsa ka nato maghandog ang gayon na hinaot man sa kinabuhi diri sa kalibutan. Ang giganian sa langit mo yatong paingnan na matagpasaos na kakaraang panagtigol. Heaven will be inherited by those who have heaven in their hearts. Ang langit maangkon sa matag tao na adunay langit sa iyang kasing-kasing. Diha sa nang ipangayong karon karong adlaw ini kapista ni San Matias. Si Jesus mingon paghigugmaay kamo. Nganong angay man ka maghigugmaay? Say kita may suod na usa kini sa mga dakong hagit sa atong pagtuo isip mga sumusunod ni Kristo. Dili kini sa iyo buhaton paghigugmaay kamo. Ibalik-balik sa kini pagsulti ni Jesus. Ingon ta love one another because love is God. Ang gugma di ay iya sa Diyos. Kung kita makamao maghigugma, kita iya sa Diyos. Ang tao na may gugma, usap tao nga Diyos nun. Pero ito na isumpay sa Jesus ni mga sugo na importante kaayo. Paghigugmaay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Sama sa akong paghigugma kaninyo. Now, this is the real deal. Dili may suon o ipaniguro ni Jesus na kita mahigugma sa saktong paagi. Mao nga mingon siya, just as I have loved you. Siya ang paligidnan sa paghigugma. Ang iyang paghigugma o atong paligidnan. Nasayang mo ng Ginoo, dagan ka nato, hindi makamao na nahigugma sa tinuray. Pananglitan kasagaran nato, mamili ang tao-tao na higugmaon. Mamili ang tao na itong higugmaon. Dili ba na po nga akong pagkagad sa mga tao na inila sa katilimba? Dali na kita maluoy, umutabang sa mga tao na inay ikabalos nato.
Pero kung kabos, tao na ordinaryo o tao na dili maayong itsura, humog pa po na itong kasing-kasing para nila. No, hindi mabalantungan. So tingani mo tawag ta sa mga kabos o nanunay, magtanaw na ito. O kahapon tawag tagkabos o ang maong tawag mo butar na ito sa panahon sa eleksyon. Mutabang na ko na asap na'y makuha ikanila. Tawhanon na gugma. Apan dili sumala sa panagluan sa akong Ginoong Jesucristo. Usap diyon siya, pagigugma ka mo. Higugma amin siya tao, sama sa akong pagigugma kaninyo. May suot kini ang klase ng gugma. Sadly, kanang mamili ng gugma. Dili maginulaan. Dugang paniana kasagaran ko, dunay gugma, dunay mga kondisyon, o dunay kinatuban. Tabangan di ka kung hindi ka musupa sa akong gusto. Paiskilaban ka kung ikaw mo alagad ka na ko. Higugmaon ka ka, angkod magkasinabot ka. Higugmaon ka ka kung alagaran ko nimo. Na ay kondisyon. Again, tawhanon na gugma, apan dili Diyos nun. And godly love is what's pleasing to God and what gets us to heaven eventually. Lisod na hakit mo sa atong Ginoo. Pagigugma na walay pagpili. Pagtabang na walay pagpili. May suod ang gugma nga sama ni dili tinuod ng gugma kaya ang tinuod ng gugma ay iset dili mamili. Bisan ang mga apostoles mismo na kasinati sila, giunsa sila pag-igugma ni Kristo. No, itawag sila ni Jesus, haluyo sa ilang pagka-ordinaryo. O gani, haluyo sa ilang pagka-masalay po. Gigugma sila sa Ginoo. Kinitungod kay lagi ang tinuod na gugma, muhatagan sa walay pagkwenta. O anda magsakripisyo para sa kaibuhan o kaluwasan sa ulan. Si Kristo ang nagingon, wala yung makalabaw sa gugma sa usa na anda magpakamatay alang sa iya higala. Usap ko kini ang paligid ni San Matias, ang kapistahan na kami sa ulo karon. San Matias apostol, sa pamartir, naghalad sa iya kinabuhi alang sa Kristo, alang sa maayong balita. He died as a martyr for the sake of the gospel. O kining iyang isuki, iyang gibuhat no, si Kristo, iyang gibuhat na nato sa akto, alang sa pagpalayag sa iyang gugma, ihalad iyang kinabuhi dito sa krus. And that is what genuine love is all about. Bisa ng mga tao na naglansang kanya, bisa ng mga apostoles na nagbudhi niya, nagpalayan siya sa pagkakita sa iyang gugma kanina. Nadungog na itong iyang pag-ampo ito sa krus, sa nagingon ni Jesus. Amahan po, pasayo sila, kaya wala sila masayo sa ilang gibuhan. Mayo sa tao ka sugilanon sa kaulit tao na muyaw sa usa ka babae, mayroon siya, dahil buhaton ako ang tanan para nimo sugdan ako. Unya mayroon na ang babae niya, sugdon ta ka, basta madala nimo din ang kasing-kasing sa imong inahan. Nagdali pag-ulit ang mga lalaki o kipatay niya ang iyang inahan. Gibitbit niya ang kasing-kasing sa iyang inahan o nagdali siya. Sa iyang pagdali na pandol siya, nasukamod o nabuhian niya ang kasing-kasing sa iyang inahan, naligid ng kanto. Dito ang iyang kasing-kasing sa iyang inahan, bitino o iyang nadungga. Nabingon, anak, paghinay, kay basin ikaw,
May suon, wala na yung matubong sa kuma sa taong nga anda mahalad sa ilang kinabuhi para sa uban. O kinian nato nga sinati. Kadaghan nato, hindi magpinalitanan, nakasinati o sa kalako ang gugma sa ato inahan. Ang gugma sa usang inahan, o sa kanindot kaayo, mapisan tuod kamay, na kulagway sa kasing-kasing o sa kasing sa gugma sa Diyos. Pero mas iparami nga kung ang gugma sa inahan, makalimot na sa iyang anak, ang bala ang kasulatan ng Panginoon nato, ang Diyos na Panginoon. Malimot man ang usa ka inahan sa iyang masusong anak, dili gyud mo nako malimtan. Dili gyud makalimot ang Ginoo sa pagigugma kanato. And that is a very nice idea na ato kanato lang pero ang gugma sa Diyos dili magbago. Dili mag-usap-usap. Kanunay gyud ang gugma sa Diyos kanato. And that is the greatness of God's love for each one of us. Busa ang simbahan ng dasi kanato, karon sa pag-higugma sama nga si Jesus, higugma kanato, sama sa paligid sa San Matias, kaysa na naghalad sa ilang kinabuhi, isip sa pamartir tungod sa gospel, sa maayong balita, tungod para alam para kay Kristo. Dili man pinasayang buhaton o sundon, minano kita, kitawhanon kita, masayo kita kanunay, from time to time, patagkaroon ng unya, masayo kita. Because our human tendency, our human weakness is easily drawn to love the lavables. Nagkauri nato, nilito kanaway, matanghagin nato is to love, even the unlovables. Dila sa akong panimalay. Ay mga unlovables sa akong komunidad, sa akong banay, sa akong simbahan. Mamahagin ka natin ng Kristo. Gugma si kanya sama sa pag-igugma ko kaninyo. Kaya ang Ginoo wala kang magpili sa pag-igugma kanato. Mas kita ka na masanay kung gidawat kita sa Ginoo, gipasayo kita sa Ginoo, gigugma kita sa Ginoo. Manino kitang tanan. Ibigay sa Diyos si Matias, nga mahimong apostol, saksi sa pagkabanhaw ni Kristo, magangkutang ang kabubuton sa mahal na tuman. Moingon kita, inuudungga kami. Inuudungga kami. Ng Espiritu sa kinalman, mugiya sa Santo Papa, si Papa Francisco, ug sa mga kaobispuhan, ilabi na diha sa ilang pagpangalaga isip mga magbalantay sa simbahan, pag-ampo kita sa Ginoo. Inuudungga kami. Nga sila nga naa sa pagagamhanan, magbalisigo diha sa ilang panaad sa pag-ampit alang sa kaluwasan sa mga kalag, pag-ampo kita sa Ginoo. Inuudungga kami. Nga dili sa atong katilipan ug sa mga kamanayan, madungagan ang bukasyon sa pagkapari o sa pagkarelihiyoso, mag-ampo kita sa Ginoo. Inuudungga kami. Nga ang mga kababaihan o mga kalalakihan nga gilain alang sa Ginoo, makabaton o tinuod nga Espiritu ni Jesus ug muanhi aron moalagan ug dili aron maoy kalagaran, mag-ampo kita sa Ginoo. Inuudungga kami. Ngayon isipon nga tako sa pagpuslano na lang kanamo, nang halang mong tiyupilo kamumot, mabayaw na kanto sa altar sa mga santos, pag-ampo kita sa Ginoo. Inuudungga kami. Nga ang mga matuong bihanin na, makakita sa kaluwasan sa Diyos dito sa iyang hinarian, pag-ampo kita sa Ginoo. Inuudungga kami. Makagagahong na Diyos sa iyong anak, mipili ka namo. Itugod kini mga pag-ampo, nagiging mo namo pinaagi sa pagpangama ni San Matias, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa imong ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halan sa imong simbahan, nga sa dakong pagtahod, ipahinungod sa Pangili ni San Matias, pinaagi ni liguna kami tungod sa gahong sa imong grasya. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahan kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Diyos nga tunhay ug makagagahom sa dalan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa dalang lapid. Kay imong gitugod ang imong simbahan. Ibabaw sa mga apostoles, aron mobaro kini nga ligon hangtod sa kahangturan. Ingon ug timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan. Ug magdanyag sa nagignom mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga kagawhan. Ug usa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasagyan kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kaitlasan. Dahil doon ang nagani sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kaitlasan. Santos ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang Espiritu pagsantos kini magkasa, aron mahimong kinialang kanamo ng lawas ug dugo niya sa Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa ilang kaugalingon, mikuha siya pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ini ngadto sa kapinunan ug bingon. Dawata kini inyong tanan ug kana, kay kini mao akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, mihatag ini ngadto sa makinunan ug mingon. Dawata kini pagginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ako nga salat nga pasaylo. Buhata kini ang paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalikan. Ang paghandog sa kamatayan o pagkabanhaw niya sa Kristo, naghahanap kami kanimo ang mahaninipan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip mga yan ng mga tubang o mga lagad kanimo. Himo ang kami ng mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, makahibusan niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahigpit kami diha sa Roma. Uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo, ug sa tanan mga pari. Hinumdumi usab ang among igsoon nga namatay, malaubon nga mabanhaw sila. Ug ang tanan nagamatay sa imong kaluoy, dada sila tanan sa pagsugong sa kahayag sa imong amo. Kaluoy ikining tanan, himo ang kami angyan nga makaabit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ingan na ulay sa Diyos, uban ni San Jose, iyang bana. Uban ni Matias, ug sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos, na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila may kamaday kung nagamay ka ang hinayaon, pinaagi niya sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniyang diha kaniya, dihatag ang kanimo magkagagahon nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan ng himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pero magkatapos kita samahan at gamitin ang mga puno, magkitulog nato sa atong mananubos. Amahan namon nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian,
Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Inunuan luwasa kami sa tanang daotan. Mga kami Ginoo ngayong kaming luwason sa tanang daotan. Atami kami sa malinaw nini panahon na aron tinabangan sa mong kaluoy, mali kay kami kanunay sa sala ug mahinayo sa tanang kasamo. Samtang nagapapat kami nga malaumon sa pagbalig na sa Kristo among mananubos. Kay mo man ang gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagin sa imong kalinaw kay usa, ikaw ang mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ang pakinig sa una. Peace be with you. Kini mong kordero sa Dios ginagawag sa mga sala sa kalibutan, bula ng itapi karon sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
Mag-angko kita. O Ginoo, sa kanunay, puna sa Diyos no magasa ang imong banay. Aron pinahagi sa pangalan ni San Matias sa anak mo, imo ta kaming dawaton diha sa kahayag na nasa paghiapil sa kalan sa mga santos. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oradyo impirata pag-ampualan sa ulan, among mayugmaw mamahan pagbubuhat sa kalibutan o sa tibok universo o ang tanang mga manidot nga kinaiyahan na nagpalambo sa imong mga buhing binuhat, mapaugsan kaming nagahangyo kanimo sa pagpadala sa ulan nga gikinahanglan kaayo sa among nason nining panahona aron sa pagpatubig sa among mga kaumahan, paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag og tubig alang sa among lawas ng panginahanglan, ug aron pagpabuhi ug pagbalik sa among naugang yuta. Sa imong Diyos ng pagmando ang hangin ug ang dagat mosunod, ipando ang imong kamot, makagagahon na Diyos, aron muhuno na ang mabangis na El Niño, ug musugod na ang naandang tiempo sa ulan, aron mapugngan ang nagpupong nga krisis, manuluyon o maghihatagong Diyos, ipabati din ikanamong ang timos na gugmaan niining kalibutan na ug ang tanan na naglibot niini ug niining panahon sa panginahanglan. O Diyos, imo kami mas mapaambit pa o mualagad pa o mas mahigugma pa. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo nga buhi og hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Very Venus Desamparados, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. Santa Rosa de Salima, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. Santa Catalina de Alejandría, Iampo mo kami. Ang Ginoo manahagan ninyo. Manasab kanimo. Madalagan kaninyong Diyos nga makagagahon sa tanan, nga mahal o ganako ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa na kanina o ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.